Mo ni atong utanon karon ang saging Cardaba nga hilaw, dili hinog. Hello, good morning. Ang atong buhaton karon is magluto ta og saging nga utan. Saging Cardaba nga utan. Himo utanon. Dili siya hinog kani atong kanon. Utanon. Pero mas maayo untang mas linghod ba. Okay. Ato ni siyang panitan. Yan ni pagpanit no, hiwaon crispy kasad. Ato ni siyang hiwa-hiwaon. Pwede na siya tawag ani sapsapon ba. Yan, pwede na siya. Mo ni atong human nga og adag. Ato isagol kani saluyot. Naasad tayo og subos Bombay. Anya. Mag-prepare ta og tubig. So bisan pila nga tubig depende sa inyong lutoon. Ang akong giluto kay is 3 ka baso kay 5 ka inani man akong kuha niya plus lubi, usa ka cup. Yung wa may lubi nga fresh ko. Pwede ra sad kaning mga ikan sa mall. Unya, ato na ni siyang initon. Unahon na to ang saging kay mas dugay ni siyang malata compare sa mga dahon. So ato sana siyang latan. Unya, naglata na ko og saging. Ayan. Ang atong himon is utan nga saging Cardaba. Unique po na siya ba? Pangmasa. I-mix ang atong ingredients. Ato na ni siyang i-lunod. Nga ato na siyang latan og garlic. Muna ni siya ang finished product. Nya, dira gisud sa plato na to. Tapos na ko guys, ang ingredients ani saging Cardaba, kanang hilaw, dili siya hinog or mahimo, kanang linghod. Nya imong panitam sa sapo nya. Unahon nimo magluto mga 15 minutes nimo nga pagluto. After na ibutang nimo ang saluyot o sa ingredients nato karon, saluyot, malunggay or pwede din yung subakan ba diha kunsa or puna nimo ninyo og lain nga utanon basta kani pangmasa ni siya. Pinaka simple. If ever wala mo'y tuno or nadit ang usa ka lubi usa ka kuan ay guys, usa ka baso. If ever wa mo'y lubi nga fresco kanilang kanang gikan sa mga malls nato ang ready to cook. So mana ni ron i-try ninyo guys. Lami kayo ang atong utan karon, pang immune booster gini siya. Thank you. Naunta. Gabang.
I-share niyo guys. Kaon. Sinot sa kaon. Pilang luy ala. I-share na. Ma-share ba niyo?